back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gisultihan ni Michael ang iyang apuhan sa pagkawa sa iyang motor. Huwag madugay na nawag usab si Emily aron pagsusi kung napaybaw ba ni Michael ang iyang inahan. Apan kalit lang dunay nabuak sa kwarto ni Estela ug nabati kini ni Emily. I love you, Emily. I love you too. Oh. Michael? Unsa lang nabuak? Nabati na ako. Ngano to? Bye una, Ima. Susihon ko si Mama. Manawag na niya ako na balik. Bye. Lola? Lola, unsa na ba sa itong kasaba sa kwarto ni Mama? Unsa itong nabuak, Lola? Ay, kung na ay gamay kasama siyang kwarto, Mike, nagpasabot ka hubog na sana. Maog kinaibisiyos imong inahan. Atong susihon, Lola. Sirado ra ba ang kwarto? Ay, ang buto ko sa buhaton ko ng inahan mo. Bisa kiunsa ko nagtambag na di na maghubog, di kit matuo. Mao ko no na ay makahupay sa iyang kibati. Lola, ay kay mayog ato lang iparehab si Mama. Ika na iyang bisyo karon. Inom na yun hangtod mahubog. Dali na lang maayo, Lola. Dili sama sa drugs nga maglisod agbiya ang usa ka adik. Dali lang mamayo si Mama, Lola, kung ato na siyang iparehab. Mahimo raman unta na ba? Ug siya ra mismo ang mudominar sa iyang kaugalingon. Kanang siya ra mismo ang mukontrolar sa iyang kaugalingon. Pero naunsa pa si Stella nga wa man na niya buhata. Lola, Kung iparehab ta siya, siguro kung kontrahan tas inahan mo, ug mauwaw sad na. Lakip kita bation sa kauwaw. Naaragid niya ang tanan, Michael. Siya ray makapugong sa iyang kaugalingon. Kana kung buhato na niya. wa ko magkasabot ni Mama, Lola. Biingon ka nga makigsulti ka niya. Sige, buhata na. Ug ayaw pakigsulti nga makainom siya o hubog pa. Pakigsulti, anak bangkyo ka. Dang, rape. Na, bayan nagkisig tawag ni mo, babae dya. Kinsa ba nang? Ay, wala ko mga utala kinsa. Basta babaya. Kapila naman nawaga, kadaghan naman to. Si Marjorie tingali. Nang, manawagan nig usab. Ingnan lang muadto ra ko siyang dorm, ha? Sige dang. Milagro. Yani karon ni Murasa. Ay, Wa ko'y klase, Dad. Way klase. Uwa ka mo to nga. Wa lagi ko'y klase ron, Dad. Tuo lang gud ako. Rafi. Hapit ba yung maupos ang akong pailog ni mo, ha? Ayaw gyud ko gagita. Tubig dang, namin. dang. Tiwas o nagkaon. Nang, kinsa ganahan mo kaon nga sigihan tag yaw-yaws ka na na? Ay, ay. Abusado ka na gyud kayo, ha? Oh my God. Oh my God. Manginsulto ka ba? Buhay ko, Dad. Buhay ko. Ikaw guniti, God. Dang, dang. Daghan ka Apan nagsa, mo, ha? train station, matuo ko, Dad. Daghan ka nagsa! Sir. Nadaot ang akong sakyanan tungod ni mo. Giditaan kagda sa akong sakyanan, pero gisibat ni mo. May duplicate ka siya with auto. Amin na! Ug ayaw na yun pag-usaw og gamit sa akong sakyanan. Kay giampingan ko na. Timaning akong gisulti, ha? Hapit na maupos ang akong pailog ni mo. Let's see, ha? Gidiris nas. Daddy nang imat sa. Sa puton mo kayo. Oh, Gidiris to nang mo. siya lang ba gidires ay? Wala mo kagsabot ng deres. Gidugo ba? Kasabot na ka. Ang mawagid ni Madangan. Kaya nga kung siya lang na nang gidires. Mauday na. Si Awa, gini mo doon rape. Wa magipuas ng sapot niya. Daw pagit siyang auto. Kana untang usa ka auto niya mo iyang gamiton. Kay gusto na gud na siya. Mayo na nang ang usa ka auto dinay sama nako.
Siya, katong usa. Kag-ghost na siya. Jalan ng gors, oy. Ghost good nang. Parehas ni mo ba? Gurang na ba? Nasayo po katawa. Bayan ni mo, oy. Ay, Ba't naman ka kinapit? Tas ang liog eh. Diha ka na ha, nang minak. Oh, malakaw ka na, sir. Dili ta ganahan mo istab din eh. Sige, halang tagyaw-yaw. Ayon tong animal. Milakaw, sir. O ang usang auto na pagidala. Wala na yun gamit ang imo, ha. Wag yun makatabang ng anakan ako. Sige lang laag. Ay, patanon pa man kun, sir. Og na-spoiled na ni mo, pod. Pinatayangan man, pod. Panahon na unta nga mutabang siya sa among mga negosyo. Pero wa, mao nga naglagot ko. Di lang unya siya magmahay nako. Tawagay kinsa na miyat. Yes, sir. Hello. Ha? Si Sir Eduardo? Sir. Sir. Ikatuya. Pangutan ay kinsa. Hila. Kinsa day na? Gumersinda. Sir, gumersinda. Ingnang busy ko. Og dili na mausab ang akong hukom. Sulti! Hello. Hello, sir. Sir, busy siya, sir, ay. Huwag ingat siya. Dili na mausap iya ko, kam. Sige, bye. Giingnan na to na ko, sir. Buang ng tiguanga. Bidawat nas katunga sa akong gibayat. Unya karon, bawion. O gago. Ayo yung pusilon. Hala, oh my God. Uy, oh my God. Kuya, wag ko si Ida. Mamusilman. Hala, no? Kinsa man da itog na nawag niya ron. Gumilisindo ako na. Hala, siya lang kay kasabutan nila. Daoy. Dili lamang ko manghilabot sila problema. Michael, ako ray bahibaw aning litrato nimo. May nalang kay frame ray nabuak ug pamaunsang litrato mo. Ang ako yung picture frame lang ang gilabay ni Mama, Lola. Hubog naman sab. Paita. Ay, sige lang. Palitan na yung laing frame. Dali ra kaayo ni Mac. Kagamay ra sa imong gikaon. Busog na ko, ma. Malate na ko. Sige, ma. Aamin ko, ma. Hibaw ba ako sa oras sa ating uli ni mo, ha? Kaya pagdugay sa pagpauli, aron dili ko magduda. Waday ka masalig na ko, ma. Nagbinuang bagot ko. Kasabot manggod ko. Nga suod na kaayo mo na itong Michael. Ogwa lang ko'y kalibutan nga dito sa universidad, sige mong kuyog. Late na ko, ma. Anya na ta magsilti. Bye. Kadiyot sa... allowance ni mo. Unya na lang, di pa ko'y kwarta. Bye, ma. Buotan ang akong anak. Nasayod kong tumano niya ang iyang gisaa diri nako. Lamang, dili nako kalikayan ang kabalaka. Hitsuraan si Emily. Kung mangarte siya, mura siyang anak ug dato. Mao nga daghan gyud ang madani sa akong anak. Hala, nabili na niyang cellphone. Miring ra ba da? Kinsa man kaning nanawag? Oh, siya ni? Nga ni Michael. Hello? Hello, Michael? Hello? Si tita mo yung nakatubag. Ngano ka? Dili na ka siya makagamit siyang cellphone. Wala ba kumutingog? Huwag nahibaw si tita nga ako'y nanawag. Naasa phone book ang akungan. Hindi ka mo eskwela ron si Emily. Kanina rin ko nagkuwat niya.
Absent ka siya ron? Late kid ko daw. Dugay ko nakasakay. Hi, Emily. Hi. Late ako, excuse. Kadiyot lang, good. Please. Late ako, Mr. Samonte. Rapi na lang. Nagdali ko. Sorry. Kadiyot ra, good. Please. Di ka makasabot-sultihan nga late ako? Emily, mangutana lang ko og nagagusto ka ba sa flowers o chocolates? Gikan to nimo. Mismo. Salamat. Sige, excuse me. Uy. Nagpasalamat siya. Aw. Siyempre, imported to ang gihatag na ko niya. Ganahan yun siya to. Emily. Dili ko mohunong hangtod mahug siya sa akong makamot. Si Emily, karoon pa rin siya maabot. Nagdali siya. Nalit ay. Emily! Mike, sorry, late ako. Sorry. Mao di ay late siya og nabili na yung cellphone. Mao tong si mama niya ang nakatubag. Salamat. Naulit gitaw ng picture ni Michael. Mura lagwa maunsa. Saan nagibuhati mo, Tia? Ay, migawas ka na di ay. Gigotom ka na. Magpaandam tag pagkaon mo. Nga nung gipahilo na nung pag-usap, Tia? Ang iyang litrato? Nabuak ang frame. Ug ikaw ang nakabuak. Adi, nagpapalit kog laing frame. Gitaon kog balik ang litrato sa imong anak. Ambini! Ay, Estela! Ay, agad magkaw litrato ka na sa imong anak! Tia, Veta! Tia! Dugay ko na kiningiantos sa pagtuo nga mahuwa sa kong panumduman. Pero hangtod ka ron ni agihapon, nagamok na ko. Naghasol pag-aayon ako, Tia! Estela! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!